Kalungsuran ug mga dakbayan sa probinsya sa Sugbo giawhag nga mo ongol og medical team ning nagsingabot nga piniliay. Si Chona Carion sa report. Tungod sa nasinating grabing kainit mugna sa El Nino, giawhag sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang matag LGU sa probinsya sa pag-umol og medical team. Langkuban kini sa mga local responders, municipal ug city health office personnels ug mga volunteers. Gani kun mahimo hasta ang kabarangayan mag-umol sab niini. Gipaabot nga mudagsa ang mga botante sa matag presinto. Gumikan sa hilabihang kainit dili malikayan nga adunay makuyapan samtang mamutar ug mas maayong dunay daling makaresponde. Standby team nga simbako lang nabay ma-heat stroke dito sa sud ug nabay commotion, at least dili lang ang safety and security mo atong matutukan, kundi apil pod ang humanitarian needs or emergency needs. Nagpagawas sa sabog advisory ang Department of Health ug ang Office of the Civil Defense kabahin niini. Chona Carion, Balitang Bisdak.